tungod kay gidawat naman ninyo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, naggagamot og nakabarog og naglig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo og gikinahanglan nga magmapasalamaton sila kanunay. Busa gitudloan usab sila ni Apostol Paul nga matkunan nila nga dili sila matunto sa mga lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulun-an nga gikabilin-bilin sa mga tawo. It means to say nga kaning mga tawhana sa Colossus nidawat sila kang Jesus, but still naagihapon sila ng ining mga practices nga gibilin sila ng mga katigulangan. Kinahanglan kay gihatagan naman mo hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kang Jesus. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo o otoridad. Nagtudlo si Apostol Pablo sa mga taga-Colossus about their immoralities, mga evil desires, o uban pang mga ginahimo nila, nga daw sana wala ra sila nabag-o. Pero ni-claim sila nga nangalagad sila sa Ginoo.